What's up kay galaan? Ako na po din inyong ubos nga alagad, Dre. Ug sa kani nga video atong hisgutan ang 5 ka klase nga mga parautang. So kung parautang ka, basig usa ka ani. Tan-aw niya ani. Pinakauna nga klase sa parautang, kanini mga tao nga hilig bitaw magpakaron ingnon, the pretender. Kanang bitaw mga tao nga magpakaron ingnon nga nabilin ilang pitaka aron ikay makabayad, muana ra ba dayog? Lah, nabilin akong pitaka. Bay. Nabilin akong pitaka ko pambayad, pautang nga sa kong pambayad eh. Ako lang ilisdan ugma. Unya pwede din na. Wow! Nabilin imong pitaka o wala jud ka nagdagkwarta. Sa sunod og maglakaw-lakaw kapag dagkwarta ha aron di laing tawo magagasto nimo. Adto na lang kapuyos ilaha. Ikaduhang klase sa parautang. Kana bitawng klase sa parautang nga grabe jud ka dramatic. Kana bitawng ilan ang ipang istorya ang mga nahitabo sa ilang kinabuhi ngano nahutdan sila kwarta. Muana ra ba dayog? Bay. Ano ito sa bay? Ay tawa naman ko kwarta gud nya ri. Akong sweldo di na ni kaabot sunod sweldo ugma na lang gyud ni kutob. Padapag ko sa akong ginikanan nya. Daghan pa yung gustoon sa balay, daghan pa jud ko utang. Nakay kwarta ra. Paugma ta bay, sa gamay lang. Unya pwede din na. Grabe yung ka-dramatic. Pwede na ka mga apply sa Star Cinema o sa ABS-CBN. Sarado na uy. Sarado na? Aw sa GMA na lang, gunit-gunit kag espada aron nakay kwarta, di na ka magsigpang utang, no? Ikatulo nga klase sa parautang, kani ang mga klase sa parautang nga murag ganahan bitaw ka magpahuwam nila. Kay murag prangka-prangka pag istorya ba, the straightforward. Kay mudritso bitaw sila unsa ilang tuyo, mudritso sila ingon ug unsa ilahang tuyo gyud ba? Ay, nakay kwarta na bay. Utang ako bebe, kay tawa na gyud kwarta bay nya kay ang akong sweldo, gidili pa mo kog hatag, wala po ko tagay sweldo ko, nya wala na ko magastos sunod semana. Gamay lang gud. Bayaran lang tigay kabot sa akong sweldo. Ana dapat dito prangka-prangka pag istorya. Kaya ako mismo, ingana manghuwam nako, murag ganahan pa ko magpahuwam nila kwarta. Ug na ako'y kwarta. Ikaupat nga klase sa parautang. Kanang gyud bitaw ni mga parautang nga kanang desperado na gyud kayo bitaw mga kwarta. The user. Kana bitaw dili nang the user sa the user ba? Kana bitang gamito ng imong amigo kay ang imo kunong amigo may manghuwam og kwarta, nya paghiman-himan siya dito'y manghuwam og kwarta. Bay, manghuwam ko na si Pulano og kwarta bay nya kay mauwam gud sa moduol nimo nya ako lang yang ipaduol ba bisag 2,000 lang kuno nya ari lang ihatag nako kay ako lang mohatag niya. Unya pwede din na. Pagkabagaan naman lang yung naong no. Manggamit pa jud kag laing tawo aron ikaw may makakwarta. Ayaw nang panggamit kay di ba nilalim ning gamiton punta. Ikalima nga klase sa parautang. Kanina gyud mga parautang nga murag di gyud bitaw kaganahan nga maka-counter, the forgotten. Oh, title pa lang daan kay bawo na kag nganong the forgotten. Kanining mga tao nga mas makauna pag unahunag pangutang sa mobayad, di ba? Kana bang mga tao nga makauna-una pag pangutang na imong utro kaysa bayaran ka, yung mga pas niya nga utang kalimta na to niya. Unya pwede din na. Sumao to ang 5 ka klase sa mga parautang. So kung usa ka ato bayad sa daan ha. Kay di biya po nalalim ng imong giutang, maraba po nagipamunit na sa imong giutangan, gihaguan po bayanan nila. So bayad po tag-utang ha. Di bitaw ni malikyan ni mga utang ta, pero ang ako lang mamayad po ta sa atong utang, no? So mao to, bisag unsa ka lisod sa atong kinabuhi long, relax lang. Long live! What's up?